Welcome. This is Abby and Joy, inviting you all to our world, a positive space where we can hopefully inspire, empower, and grow together with optimism. Hashtag truly Maka Proud. So, Nag-volunteerism siya mag-in-charge ko na siya dito. nag-volunteerism ko na siya dahil. Onya, kay pasikat ba ya? Oo, ana, bida-bida, Jollibee kita dito, Ah. dayan. Pero, dili, ganahan lang puguti kay, kanong nice mong po niya. Ako mga kauban ng hawa na, so, ako na lang nabilin. Unya, dili, mahadlo ko ba nga, ganahan ko mag-bank, ganahan ko mag-overtime sa laing ward. Kay, wala lang, ganahan lang ko for a change. Pero, kanabitang murag dito na jud ka permanently mo trabaho. Murag mahadlo ko, kay murag, comfortable naman ko sa mga ward. Although, very busy siya, kay like, surgical. Pero, happy man ko kay familiar na ako sa place, familiar na ako sa mga people, dayon close na pud me. Comfortable na gyud ko sa mga kauban. Most na ang kuan ka na, isa sa di mo i-consider ba, especially nga, Oo. ang dynamic sa inyong team kay Oo. maayo ra. So, Tinuod lisod ko siya yun. let go. Lagi. Dili kuan kung nakauyon ko. Kinsa may saktong tao ko nubi nga kung nakauyon sa iyang ward mo hawa, murag tala. Nami Oo. uban nga gusto greener pasture, gusto lain nga. O mo kuan. try Oo. lagi pero kung ikaw mismo ganahan ka. Mao gali saya nga. Saya nga place. side kay ganahan naman pud siya Mm. pero mag-try Oo. siya laing area pero ganahan siya sa iyang ward which is nice Oo. kayo. Then human inday nag-in-charge ka. Oo, And de then- kay ingon ko nga, magsugod na lang ka ako in-charge kay kabalo naman jud ko nga in the near future ipa-in-charge Ay, man oo. gyud ko. Oo, kay ano, Senior abot man gid gyud na. ka. Oo, kay daghan naman kong mga kauban nga kanang baguhanon, mga so mahitabo na nga mahimo na akong senior, which can di good ta senior. So mo to nga ni volunteer na lang ko nya supportive po kay to akong kauban si Marilyn. Hi Marilyn. Oh, si Marilyn dyan nang murag first gyud nga niingon sa kuha nga sige pag take charge. Sa kung kauban ta mag-duty, ikaw ang akong ipa-in charge. Shadow. Shadow, bali mo siya, o siya, iya kong I-shadow. i-coach, iya kong i-shadow, nga, I-supervise. supervise ko niya, oo, supervise ko niya. Sumuto, sige, go, ba, kay nagutay pangutanan. Tapos at least, murag paminaw na ako, at para sa ko, mas maayo nga mag-start ko, nga nakoy kauban nga senior, nga makashadow sa kuha, kung nakoy pangutana, kaysa ka ng, like on the day, on the spot, mahimo na kang in charge, wala kay hanaw, murag, lain tinuod ko yun na. kaayo, Tinuod uy, yun nga na. murag tag, na ano, na TANGA ta dito, kay wata kabalon sa akong buhaton. Oh, kanabi uban cases no nga kanang ipa-in-charge dayon ka niya. Oo. Kanang dili ka prepared ba? At least kana imo okay kaayo kay na supervision. O kay Oo. katumangod Sa nga time senior. pod sa uban like for example, wa man sila choice kay grabe ka short staff. Then Oo, kato te. kung COVID nga time, di ba? Oo, O kato syempre. nga mga instances ba, mga situational basis ba? Oo. Or sa imuha kay at least na supportive gud sila. Supportive gid sila ato, dayon mao to, tapos pagsugod na ko in charge ato, then hantod, like, kanang kung wala in charge magabi, ako ginapa in charge, kung naay kulang, ako gina fill in, ana, then mo to, sugod-sugod na in charge, tapos, then naay opportunity nga, ning, akong isa ka kauban, namong band 6, kay ni adto sa, nag-secondment sa paint team, nag-specialist nurse, tapos si Marilyn po, nag-transfer sa Basingstoke, nag-resign, then nag-transfer sa Basingstoke. So, nami duha ka available nga Band six. band 6. Try. Oo, try ra good pug ko. Dayon, supportive po kay sila nga, sige, apply. Murag hesitant po ko na po ko yung mga doubts kay syempre, murag kulbaan po ta nga, what if. Kay syempre, ang pressure ana, grabe nagyod. Kay syempre mo duty mo in charge na kag long day ana kulo kayo ka nako so tira ko 30 minutes kayo ka nako ti magay makulbaan mata din sus kaya lagi na nimo na anto marag sila tanan supportive kaayo din muto ni try ra pud kog apply si comment ra pud siya pero dako na pud siya nga opportunity Oo, kay eh. ano kuan apart na pud siya sa CV pohon na Part po sa imong growth as Oh, a nurse. So, growth. congratulations day. Ay. Kaya po day. Congratulations. Sister na ni siya day. dili Nakuha din mo ang post. oo kaloy-an ra pud siya gina Mo yun na ingon. thank you Lord Mo na ingon. oo Ingon na. Nga, truly maka-proud yun ka. Tatak maka-proud yun siya. Mo na di man may interview dili mga maka-proud. Bilas ra ka day. Naapay ako ipa-flower from them. Wait, ay, so kay natin resibo. Pabalik. Balik. So dahil karon nga nanakay kuan kanang opportunity nimo nga sister na ka sa imong ward. How do you see or envision yourself
5 years from now. Pero before nimo i-answer, ang ako sa kuan sa mga viewers ang sister diri kay mahog siya sa atoa og senior nurse na siya. Unsa gani na sa atoa day kung Mura na siya ka na Nurse in charge. Nurse in charge. Nurse in Oo. charge. So mag-handle na siya mga tao. Oh. Yun kay siya man mo manage sa ward ana. Kung inana ba sa mga dili Mm. part sa healthcare guy naman ti mga viewers nga dili healthcare. correct, So mo nilang ginabuhat man nag-handle na sila sa ward for unsa nga shift, long day ba or night. Oh, Night. isa na siya sa mga bossing sa warden. Ana Dili. na siya. Bigati na siya dahil bigati. Dili ba niya? Ganat siya. Ganana na siya dito. Oo. Dili. Pero back to Sa question, kana 5 years from 5 now. years from now, like career-wise, love life ba? Kung napa kay love life. Lulog Oh. ikinig. Yeah. Sure. 5 years from now, sa Oo. kanimong kanang aspirations or mga look forward. Visions ni mo, mga forward thinking ni mga kuan. Akong like ambisyosa man kita no libre biya mga harap. Of course. Chares. Habang may buhay. May pag-asa. Mga kabugera. Kabugera. Sige, unsa man. Kay kuan ka nang ganahan ko mag advanced clinical practitioner. Charot lang. Correct. Dito, Go for it. Ay, si Charo-Charo, tinud-anan ay manifest. sa mo ward po, tagansad ko nila opportunity nga muskwila. So, nag-skwila, hapit na mahuman, level 7 health assessment course sa University of Surrey. Nice ba siya kayo, te, nga experience ka nang mag-assess kag pasyente sa iyan inana. Tapos, ang part na siya sa curriculum sa ACP, Advanced Clinical Practice. Wa po ko'y hanawana. Like, nabalaan na ako lately, kaya ako mga classmate dito, kay murag ang ilahang course is ang ilahang course is kanang level 7 health assessment is part siya sa ilang course nga ECP course. Dito na ako naibalaan nga pwede day siya. So level 7 una na level 7 health assessment, tapos advanced health assessment prescribing, tapos prescribing. Kaya prerequisite man siya dahil. Prerequisite dahil siya, te. Mag-health assessment before ka Mag-prescribe. Oo. So, mao to, ngayon ko lang, di ingo ko nga, ay, nice day siya, no, nga. Wala ko kay kabalo nga, inana, di ay. Prescribe na kasunan. Pero lisod ba siya, ti, kay marang skwila og 3 years. Pero, ang kanang level 7 nga health assessment, 6 months na siya. So, kung mukuha ako ECP nga course, bali, na siya, part na siya, so, mudagan nga mga 2 years kapin na lang ang skwilahan. Nice ba? Akong uncle, si Kuya Biboy, sa nice ko ayun, sa North, sa York man siguro, or sa Harrogate. Harrogate. Dili pa sa. Sa North. Dili Sagda. pa down. Di ko lang na, prayers pa na. Kailangan pa nagdaghang prayers kay, syempre, no, lisod biya kay muskwila ka, at the same time, mag-work. Tapos, napatay, kailangan pa ta mag-bank kay support sa family. extra Bangkera po din. Oo. Kuan dito may nag-ila ni Ate Abi. Dito may nagkaila. Baga kay mga nahubad. Dito may, sige na may kita. Kada Domingo. Mura na dayo ka ng close kayo. Mo gali. Kay Bisaya man. Sa Bisaya, makahunga-hunga. Bumig Tagalog guys. Sorry, dyan sa mga Tagalog na viewers. Kinabi, may Tagalog viewers. Pero basta maka-encounter may mga Bisaya. Makalipay nito, no? I think Kalipay ba? it boils down nga para bang close to home. Lagi, tinuod jud te. Tapos di Then- na ka mag-adjust sa magtinagalig ka dito, then mag-ano pa ka. Wala may baya sa Tagalog. ha? Oo, wala. Happy man mi sa kay. Happy Oo. man mi, pero it's easier for us nga mag-Bisaya. Good kay mo. Lagi. To express po dahil. Oo. Maog yun, Yeah. tinuod yun. Kana magstorya mi dili wala mi galagot ha, wala mi magkakasilong bagay diya. Natural jud nga isa. So, gina-accent sa mga Bisaya. Kana murag permitted. Kinabunda ko. Undang jud kayo ang i. Kumbaga, Saba kay sa mura mga- siyang Scottish nga accent ba? Oo. Pinaisog yun kayo ba, no? Mga... Mas ka-ench and datan. So, maayo din na siya dahil nga kung ano opportunity dahil. So, padayon lang yun. Padayon lang yun kasi mo paglamog. Maulagi te. Ay, Nice na. Never give up. Nice na kay ngano namang good kay kanang ginaplano sa imong self in terms of career at the same time nindot kay imo yung gina-insert ang prayers ba, which is Oo, actually kay- dakong tabang as an Oo. OFW. Yes, yes. Yeah. Oo, tinuod Ano jud kind kay if you don't mind, Catholic? Alliance. Mura siya born again Christian. Born again Oo, Christian. oo, born again Christian. Okay, dili man ta mo matter unsa nga faith basta as Oo. long as you practice what you're Lahi-lahi Oo, ba tayong faith tinuod as long yun. as na respect
sa each other, isa faith. religion. And then, also Oo. No judger. Oo mo, yun. Ano, yun ako kay... Ay, judgerist na yun. Judgering. No judgering. Grabe na gina yung mga vocabulary diha ba? Nakaka-na mo. Correct. So, Inday, nalami na po datong storya, no? Lagi, no? Lingaw ba yun? Lagi. Mga kuha na ba? Kantsaw-kantsaw ra good. Kantsaw mo ang podcast ba? So, Inday, unsa man imong ma-say nga life lessons or Correct. life lessons nga naka-abroad ka, Oo. kay first time ba nimo no unsa imong Sure. na-learn about yourself nga hala Oo. kaya di ay ninako, and then unsa man pud imong ma-advise sa mga pirihan nimo nga wala gyud kay idea unsa ang life abroad, Oo. pero sa imuhang Oo. ka grabe gyud ka risgado ba nga mo-go jud ka. Oo. Unsa man Oo, imong gyud. ma-advise pud nila? So, ako ma-advise lang, guys, kay kuan ka ng pag mag-earn na gani mo, dapat mag-save yun mo. Kay, di mo lang man ta forever magsigig work. Ana, oo. More So, gayana lang. no? Oo, work. Oh, Kay, mo dyan na ang sa ako ang kuan nga. Tapos, okay man nga mag, i-spoil na to tong self, atong family. Pero, ako, Jod, like, na mag-save na gyud ko daan. Tapos, karon naga-save ko, ginabutang na ko siya sa account nga kanang di jud ako ma-withdraw ba. Mura siya time deposit. Pero dili siya sa UK, So di gyud ako siya dili gyud ko ma-tempt nga i-withdraw kay kung i-withdraw na ko siya, dako kayo og tax. Tapos napadjud ko kaltas. So mura gina-save na ko dito pag nakoy kwarta pero gyud na like every week 50 pounds Then pag nakoy extra hatag kog mga pila butangan ako Sa dito. makaya Sa lang. makaya lang, oo. Tapos ako jud nang i-budget pud akong kwarta nga. Kani nakalista na tanan akong mga expenses, tapos kani kay papa kay mama sa mga bayro nun tapos akong manghod allowance tapos sa mga extra sa family so muna nga pasensya jud sa mga uban nga nga naay mga naay times nga naay mga manghulam, naay mga magsulisit, inana na makaingon jud tag sorry kay wala gyud pud ko extra, which is tinuod gyud siya. Tinuod jud siya nga wala gyud ko extra sa akong bank account kay gihulog na nako sa akong savings account nga time deposit. Na di jud na ako ma-withdraw. So di man sa ingon nga pag dinalo pero wala jud ko extra. Sorry guys. Dili man na kailangan mag-sorry kay at the end of the day mao magud jud. dili man na nimo obligado niya kana po mangutang mamayad mo no. Mamayad sa mo uy. Bayad lagi din. Balik ka mo bayad lagi. Mamayad mo uy kay ako Bayad yung lagi. di kay ang tanaw akong nindot na ang iyahang mindset ba kay Oo. Save Save for yun. rainy, Save for rainy especially for days. rainy Rainy days. And Uy, then- nice day, mag-rainy days up sa Barclays. na ako day. Kalma, Speaking baby, of rainy kalma. days, baby, Oh. kalma. Kuan kay Wala yun. nakanindot sa kainday kay ngano ang uban manggod kasagaran maadit pud kasagaran pero uban OFW manggod kay gasto diri gasto kay ilang manggod splurge yang self, which is wala pud koy against Oo, okay. Kay- Happiness Manila, no? Kay Oo. unsa na kanang kung wala normal man gyud siguro na nga Oo. kung wala ka ato sa una imong kwaon kung unsay wala nimo sa Oo. una. Murag i-compensate Oo. nimo. Pero Oo, true. naapod maabot pud ka sa point pud nga kanang na-fulfill na to nimo imong mga material pleasures ba or Oo. material nga achievements ba nga mo ato na pud ka sa long term nga plan which is Yes. to save, which Yes. is hanindot kay at Oo. an early stage nag-save na gyud siya mo yung mindset Oo. which is nindot pud pero maupod na no nga imong na-realize inday nga sa imong self nga Kaya ra di ay. Kaya ra gyud ay siya te. Mara nakaingon pud ko nga thank you Lord. Tapos mara makaingon jud ko nga I give back all the glory sa Ginoo jud kay like kung ato arang own knowledge, atong skills, dili man siya enough. Like namang good times nga mag-doubt ta sa atong self nga kaya ba nako ni tapos marag mo undang ka, ma-discourage ka. Pero but if you ask guidance from the Lord na inana, murag kaya gyud ay siya te. Like nakaingon jud ko sa akong self nga uy kaya ra man day siya. Pero lisod siya, nag-struggle ko like murag na-stress ko mentally kay like paunsaon ako pag budget ang weekly nga pressure ang mga like mga panday inana ba tapos materials and thank you pug kayo sa akong uncle di ay kay na siya kuan manggod na siya kanang bitong siya dako kayo yung supplier siya sa mga construction work, construction Hello, material. Hello uncle. Uncle Dodo. Kami ha. So
Taga Cebu. Uy, taga Angkol Cebu, kami, pwede. Taga Cebu ko. Angkol na ka na mo. Angkol na. Oo. Dili Uy. ba yan lalim magpahimo og balay? Nakatipid kay ko sa semento. Kay syempre, semento magyud ang main nga. So yung basta sa ana. kanang balay niya sa Sa Pilipinas, oo, kay mahal ba ang semento te. Unya, pila ka semento ang kailangan every week. Tapos nag-down lang ko dito og pila, nag-down ko og money, tapos gikuha hantod na hurot siya. Tapos na every nya kay napagud ko'y panday no. So ang panday dako ang expenses every week kay pila man ka panday para paspas ba. Ang construction sa balay is kuan raman to 2 months. Nahuman na dayon ang balay like na ano na dayon siya. Tapos after ana nag-minus na dayon og mga panday kay para sa tile, sa flooring, sa mga paint ana na lang. Pero during gyud sa like pag-build gyud sa balay, daghan gyud panday para paspas ba na mag flooring, na dire na isa roofing ana. Para dili ma-doubt ng mga simento. So mo to like grabe ang pressure sa kuha like to the point nga murag nagkuan ako ba parang murag nakuan ako kanang luoy kapoy naman kayo murag na stress na ako kay kailangan ko mag-bank tapos akong sweldo dapat Kaya naka-budget naka-giapas. kay na ako'y giapas murag ginapas pug ko ginapas pug ko sa bayan noon so mo tuwing ko kapuya kayo pero pag makita na ako every morning sendi lang kog video Para ma-inspire Oo. ka. Kanang So, murag sendi sa ko para kanang update Oo. every day. So, mo dyan akong gina-request sa ila. Every day, sendan ko ninyo og video sa update sa balay. Tapos, pag makita na ako, pag mata na ako, before ko mag-duty, kay murag kapoy na kayo ba? Pag mata na ako sa duty, then, hala, nice man, day kaayo. Kay natukod na ang mga windows, day na flooring na, dayon apit na mag-tiles. Ano Para ba? ma-inspire ka balik, para Oo. mag-fuel ni mo siya nga. Oo. Mo, kung ano gihapon Mo trabaho na pud ka para ganado ba ganado. That's good. One yung what keeps her going. Yes, Muna lagi. siya ka ng pamatuod nga masinsugid ka sa kinabuhi pag ma-discard sa live. Mo nang dito mi nag-meet up. Meet up yun. Tumi nag-meet. Meet up mo na dyan sa SM. No? Asa na ka? Drop Sa iPhone. Ay, bol. Asa na ka? Tapos SM. Nasa SM. Ah, sige, apas ko. Guys, so, So, mo. dami ito